Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sulod sa upat ka adlaw na nagisgot ta og mga asoy sa pagkakabig ngadto sa Kristyanismo sa mga missionary journeys nga gihimo ni San Pablo og ni Silas. Ang mga asoy nga inyong nadungog kada adlaw actually naggikan sa mga unang pagbasa. Kay hastang ninduta ang mga unang pagbasa nga naggikan sa mga buhat sa mga apostoles. Kay dinhi atong naila-ila nga bisan di ay sa kakuyaw o sa kalisod ang gihimong pagsangyaw sa Dios, wala di ay nakawang. Kay naaman gayud mga taong nakabig. Niadtong Lunes, naghisgot ta mahitungod sa pagkakabig ni Lydia, ang manindahay og panapton kay namugos gyud siya kang San Pablo nga muadto sa ilang balay. Pagka Martes, sunod adlaw, nadungog pud nato ang pagkakabig sa warden nga mao'y nagbantay sa prisuhan kung diin gibilanggo si San Pablo ug si Silas. Pagka Miyerkules, nakabig pod si Dionisio ug si Damaris samtang naminaw sila sa pakigpulong ni Pablo didto sa Atenas sa templo sa unknown God. Dayon gahapon nadungog nato ang pagkakabig ni Tito, Justo ug ni Crispo kung diin ilang giabli ang ilang panimalay aron mahimong lugar sa pag-alagad sa Dios. Tungod ni Tito Justo ug ni Crispo, atong nahibaw-an sad nga ang ilang desisyon nga mohangop sa Kristyanismo dako kayog kalabutan sa kadaugan sa ebanghelyo sa Korinto. Ug daghang mga taga-Korinto ang nakabig, nabunyagan ug misugod sa bagong kinabuhi uban kang Kristo. Sus kung kinilang nga mga asoy atong pamalandungan ato agayod nga ma-pick up dayon nga nagyo di ay bunga ang pagpadayon nga maningkamot sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Fun fact, human niining upat ka adlaw nato nga asoy, si Pablo nagpabilin baya sa Korinto sulod sa usa ka tuig ug tunga. 1 year and a half. Nagtudlo sa pulong sa Dios bisan pa sa mga pagsupak gikan sa mga Hintil ug sa mga Hudiyo. Kini nagpakita nga ang kalipay ug kalinaw dili magpasabot nga walay kasakit o pagsupak. Kundili kini nagpasabot nga bisan pa sa kasakit ana ang Dios sa atong kiliran. Sa atong ebanghelyo karon, padayon gihapon sa pagpanamilit si Jesus sa iyang mga tinun-an. Giandam niya ang iyang mga apostoles kay sayod siya nga sila masubo. Apan ang kasubo, iyang gisaaran sila, mapulihan raon niya sa kalipay kay moabot man ang Espiritu Santo. Mao nga ang kasakit, mamahimong kalipay. Diha sa ebanghelyo siya nagkanayon, you will weep and mourn, but the world will rejoice. You will have pain, but your pain will turn into joy. John 16:20. Sa binisaya, maghilak kamo og magminatay, apan malipay ang kalibutan. Masakitan kamo, apan ang inyong kasakit, mahimong kalipay. Unsa may atong makutlo karong adlaw? Unang punto, sa kinabuhing Kristiyanos, ana ay kalipay bisan pa sa mga pagsulay. Ang gipamulong ni Jesus dili lalim. Gitagna niya nga ang iyang mga tinun-an masakitan og magminatay. Apan ang iyang saad mao nga ang ilang kasakit mahimong kalipay. Kini nga pulong nag-ila sa kasakit isip usa ka bahin sa tinuod nga kinabuhi sa pagtuo. Sama sa usa ka inahan nga mag-anto sa kasakit sa pagpanganak. Ang bunga niini mao ang kinabuhi og kalipay. Ang pamilya nga usahay magkalayo tungod sa trabaho. Ang komunidad nga usahay mabahin tungod sa nagkadaiyang mga rason. Ang relasyon nga mga bungkag. Daghan ta og mga kasinatian sa kasakit. Apan kung ato sad nga pasudlon ang Espiritu Santo, ang kasakit mahimong tinubdan sa bag-ong paglaom. Sama sa nahitabo ni San Pablo sa Korinto, nga human sa kagubot
nahimog usa ka labing lig-on nga komunidad sa simbahan sa unang siglo. Tangutana, pila ganito kasimana si San Pablo nagpabilin sa Corinto? Dili si mana, dili pod pipila lamang kabulan kundi usa ka tuig ug tunga. Sa kinabuhing Kristiyanos, anaay kalipay bisan panaay mga pagsulay. Ikaduhang punto, ang matuod nga kalipay mao ang presensya sa Dios. Ang tinguha sa kalibutan mao ang kalipay nga walay kasakit. Apan ang gipadayag ni Jesus mao ang kalipay nga nagpabilin bisan sa taliwala sa kasakit. No one will take your joy from you. John 16:22. Walay makakuha sa inyong kalipay. Kini nga kalipay nga gikan sa Ginoo dili mawala bisan pa sa mga pagsulay. Mausab nga mga plano o bisan sa mga adlaw-adlaw nga murag mapildi ta. Kay kini nga kalipay nakabase sa atong relasyon dili sa resulta. Usahay ang atong panglantaw sa atong pagtuo ba kay outcome based. Kung naay mo appreciate nato, pamati nato successful. Kung naay mo hilak inighatag nato recollection, successful atong pamati. Kung naay daghan ta nga mga projects, successful atong pamati. Kung naay daghang halad ang parokya, successful atong pamati. But more than these things, labaw ni ining tanang mga makita, mabati, matilawan nga mga resulta sa atong paghago. Dili nato kalimtan nga kining tanan nahitabo tungod sa grasya sa Dios. Wala gyud ta gipasagdan sa Dios. Nitong nilabay nga semana, nagmisa ko sa reunion sa University of San Carlos Girls High Batch 1981. Dili lang to basta-basta ilang reunion. Pasalamat sa nila kay sila nisulod na sa ilang pagka senior citizens nga era. Sa akong pasiun na ako silang giingnan. Sa dihang akong nadawat ang imbitasyon nga ako mumisa sa reunion sa University of San Carlos Girls High Batch 1981. Gidawat dayon nako kay ang 1981 importante kayo nga tuig. Of course, na curious sila. Nadungog nako ang uban nga nakaingon og kalit, ngano man Father? Ug ako silang gituganan. My dear University of San Carlos Girls High Batch 1981. Ang tuig 1981 mao usab ang tuig nga gipanganak ko. Mao nay ako ang birth year. Sa tuig nga kamo ni graduate mo sa high school, mao sad na ang tuig nga nahimugso ko ning kalibutana. Hasta nilang katawa. Nakarealize sila sa amuang age gap. Pero giingnan ako sila, today we come here, nagtigom takalon, dili tungod kay banggiitan ta, or that we have become successful, but for the primary reason that all through these years, 60 years sa inyo ha, 44 years sa ako the Lord has always been good to us. Sa kalipay og mga pagsulay, ang Ginoo sa kanunay sa ato nag-uban og nag-abay. Ang matod nga kalipay mao ang presensya sa Dios. Mga igsoon, mga anak sa Dios. Pila gani ito kasimana si San Pablo nagpabilin sa Corinto? Dili si mana. Dili pod pipila lamang kabulan kundi usa ka tuig ug tunga. One last story. Human sa usa ka tuig ug tunga si Pablo mibiya sa Corinto niadto sa Syria. Sa wala pa siya nibiya nagpaupaw siya. Kini mao ang iyang paagi sa pasalamat sa proteksyon sa Ginoo ug bunga sa misyon. Ang pagpabili ni Pablo sa Corinto sulod sa usa ka tuig ug tunga walay dakong katalagman. Ang pagpaupaw simbolo nga nagsugod siya og bag-ong yugto sa iyang ministeryo, sa iyang pagbiya sa Corinto padulong sa Syria dayon sa Jerusalem. Nice, no? Sama ni San Pablo nga nagpabilin sa Corinto sulod sa usa ka tuig ug tunga bisan sa kalisod kita sab gitawag sa paglahutay. Kaya ang saad ni Jesus, ask and you will receive so that your joy may be complete. John 16:24.
pangayo og kamo paghahatagan aron ang inyong kalipay mamahimong hingpit. Busa, ipadayon ang pagtuo, padayon ta sa atong panaw, kundi sa atong panimbahan, sayod ta nga Ginoo atong gialagaran. Maayo man o dili ang panahon, walay lubad ang atong pagka-maalagaron. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.